Hey y'all, come look at this. Mangutana ko, Pastor, kay na, naminaw ko, nag-ingon ka na ang pulo kasugo na ay mga sugo, na walay mga kalagdaan. O, oh, diba? Ningon na ka? Ang napulo kasugo. O, oh, ang napulo kasugo, walay mga kalagdaan. O, oh. Walay kasuguan, diba? Walay Dili, kasuguan. Ang napulo kasugo, walay kasang kalagdaan. What? Bro, what are you talking about, man? Nee, lahi ay. Kalagdaan is ordinances. Sugo is law. Huh? Bisag basahon nato sa Biblia sa Katoliko. Ha? Dili ako po tana ang kalagdaan ug kasuguan, mao ra mana. Dili lagi. Ha? Dili na siya mao. Unya atong basahon ang inyong libro, okay? Atong tanan ha. Okay niya. Kini siya adunay imprimatur. Ang imprimatur nini meaning to say wala makasupak sa inyong doktrina. Oh, tawa? Imprimatur. Okay, akong basahon para maklaro 'yon. Okay, mene. Imprimatur diri, matuban ni Rey Ricardo J. Cardinal Vidal. Duha, ang sa English, si Cirilo R. Almario. Kay kini siya Sibuan mag-English. Dini sa wala, Sibuan, dinis to in English. Basahan, 5 minutes na nabili na Brother Stalwart. Okay, basahan ako ang pitsa, ang verse 15 na, nga di inagisgutan ni sa Bisaya kasuguan o kalagdaan. Dili sa in-English diri sa Catholic matod pa. He abolished the Jewish law with its commandments and rules. Rules. Sa uban sa King James Version ani igsoon, ang King James Version nag-ingon og ordinances. Basahon na tong King James Version. Busa, Brother Starwart, mapasaylo ta ka kay basigwa ninyo yung nabasa ang inyong mga Biblia. Okay, dili. Sa Dios 14, nag-ingon, having abolished in his flesh the enmity, even law of commandments, and contend ordinances. Okay? Contend ordinances. O mo na gina kung giignonig zoon, ato i-research mag-ayo. Okay? Na. So, no, Brother Stalwart, pamunta na. Ordinansa. Otsa may pagsabot ni mo ang mga ordinansa. Okay. Ngayon kag ordinansya igsoon, atong tanahon ha? Atong tanahon. Masarap ito akong Greek na Bible. May man ang mubalik ta sa gitawag na ito o Grigo. Okay? Kining word nga, ordinance. Okay? Epeso 2:15. Yeah. Epeso Kapitulo 2 sa iyang versikulo 15. Okay. Kining ordinansya, gitawag ni siya igsoon sa Greek word nga dogmasin. Ang word nga dogmasin, which is gitawag na itong decrease. Morning ingon nga, gitawag na itong 10. Okay? Okay, dogmasin. Okay, entolon and dogmasin. Dogmasin means decrease. Mga decree ba? Decree. Okay? Sugo siya o lagda. Ay, decree. Ang decree ganito. So, ang law, ang sugo, ang Greek word ana is nomos. Ang equivalent ana sa Hebrew, that is Torah. Ang word nga decrease igsoon, wala siya nabilong sa Ten Commandments. Kay ang iyang Greek word nga gingamit is dogmasin. Wala sa mga lexical Greek nga ang word dogmasin nag-refer sa Ten Commandments. O wa na may tabo sukad nga ang Ten Commandments gi-refer sa dogmasin. Sunod panguta na. So, Pastor, kanang sundan ta ka, kanang nomos, mao na napulo kasugo, dili? Wala sad mangyon nga nomos napulo kasugo. Adunay tulok application sa nomos. Number one, sa natan sa theology o sa Biblia, ang five books of Moses, gitawag o Torah, which is nomos equivalent sa Greek. O ang word nga Torah, pwede sad ma-refer sa 613 ka mga laws. O ang Torah, pwede sad ma-refer sa gitawag na to igsoon o mga ordinansa, akining gitawag o mga ceremonial laws. Apil na niya nan, seven laws, health laws o guban pa.
pwede sad ma-refer sa kasuguan apil sa Ten Commandments pero nakinahanglan sa contextual evidence. Kung why context evidence nga nag-refer na sa Ten Commandments, dili na siya matawag o gitawag Ten Commandments. Kay ang gitawag nato o kaning literal nga naghubad sa ubang mga Greek scholars, nga matod nila, basta Ten Commandments gani kuno, matod Greek scholars, entole ang gramiton ga Greek word. This dos minutos ang nabilin. Sunod pangutana, Brother Stalwart. Okay, diyan sa kanya, Pastor, kaya nagkakong pangutana. Salamat sa pagbiya kay wala na ikapalo up. Kaya, pangutana, naba mo'y mabasa mga Seventh Adventist Church na si Adan. Naba mo'y mabasa, ha? Nga mga Seventh Adventist Church word for word, litra for litra na si Adan o si Noe, si Abraham, si Jacob, si Abel, nagbantay sa ipapahulay. Naunahan ka, Minungkang. Okay, naunahan ka, Minungkang. Niyaan tubag. Ang prinsipyo sa Biblia, sa Nehemias 8:8, basaha, sabta, o ipasabot, mauna'y gigamit sa Seventh-day Adventist. Busa ang akong tubag, inyong Biblia. Ah, daw ah. Inyong Biblia, dili amo ah. Inyong Biblia. Kinsa ang imprimator ani? Ang imprimator ni si Gitwag na to, ipaspasan ni si Cardinal Sin. O kung sa ingon ni Cardinal Sin, kaya mumunik yung panahon pala yung Star Wars. Mark 2:27. And Jesus concluded, the Sabbath was made for the good of human beings. Si Adan, human being. Apil si Adan sa adlang ipapahulay. Brother Starwart, saan ito nga nakab? Mato ni mo, Pastor, sumala ni mo na itong unang simbiya ni mo na doon ay walo ka mga versikulong kapitulong gigamit sa mga Katoliko. Ilabi na yun sa Catholic Faith Defenders. Pagpamatuhod nga adlang Domingo mga ipapahulay sa mga Kristiyanos. Nga matod pa ni mo, kining walo, bisan sa pinadayag Kapitulo 1, versikulo 10. Dili matod pa mabasa ang kulong Domingo bisan sa Bibliyang Katoliko. Akong pangutana, barugan, bagyapo na nimong maong baruganan, okay. Naway mabasa diha sa kininiang Bibliyang Katoliko, nga ang Domingo, kanang pinadayag uno, Jess, palihaw kong tubag, Bacalaris. Okay, niyang tubag, Mr. Bustamente. Dusayop ka sa imong gisulti. Ang akong gingon, adunay walo ra, butangig ra. Hindi naman gina ninyo madungagan sa New Testament. Mabitan ninyo ko nga, makadungag kay ikasiya, muhatag kong 5,000. Adunay walo ra ka mga bersikulo sa New Testament naghisgot og unang adlaw sa simana og walay usa nining walo ra ka bersikulo nga adunay suguan Dios nga adunay hiniosa nga pagsimba sa tibuok nga kalibutan. Ang sunod nimo nga pangutana, ako pa ba gihapong barugan nga walay mabasa nga Domingo? Ang akong gingon, review hato kato atong episode ni atong Martes. Ang akong gingon, dili mabasa ang Domingo balik sa kopya sa original nga Grego og ako nang barugan kay na ako'y Grego nga Bible diri dili mabalik basa ang Sunday sa pinadayag uno Jess. Natubag imong pangutana. Sunod. Pastor, ayaw pa makag pastor kay imong pamaayag neto nakalabayng Martes. Matod pa nimo di mabasa litra po litra diha sa pinadayag uno Jess. Nga kana Domingo karon may dagan ka Greek. So, ay, Exxon, tayo ba sa Exxon? Tayo ba? Nanawag ba yan? Nang aghat ba ako atong Martes 15 manawag? Naminaw man di ay ka, wa ka nanawag. Panasa, guwapo untag nanawag ka kay Prisco pakaayo to. Kapila na ko balik-balik ka nga atong tanaw, di ba ako maninggi kuha? Ako maninggi pakita, di re? Inko Greek ni? Unyang giparsing na ni? Unya, di ba nagpakita ko ani nga Greek? Unya, nagingon ka ni ko, bisag asa nga Greek na manuscript, pwede kang Nisli Alan, kung nakaila ka Nisli Alan, pwede usab sa Textus Receptus,
Boy Dios sab, sa minority tax di managana ko, ayaw lang putla. Kay nga ni Manggod, nakabalo na ko sa inyong teknik. Namina mo de ka ato niya taas kaya kung panahuwag ka nanawag, ayaw na ka nanawag, nga din human na to. Okay? Okay, unsa may atong gikahadlukan kung mabasa na sa Grigo. Sa ato pa, ang inyong doktrina, dili mabasa sa kopyas Grigo. Okay, ipahayang ang Grigo, unsa may atong gikahadlukan, balik ka ni Mayzon. Mr. Bacalaris, Mr. Bustamante. Sige. Sa pinadayag uno, Jess, nasayod ka ba ka ng himira o sa ka-equivocal term sa Grigo, tubag? Tubag, ang word ka himira, matog sa mga leksikal nga na ako diri. Okay? Ang buot pasabutan ng himira, day, adlaw. Sunod, pangutana. Nasayod ka ba nga ka ng equivocal term ng naa sa Grigo ng hinira? Tubag, nasayod ka ba? Asa mo nababasa ang word ka equivocal term? Dili sa mga Greek interlinear. Be, tagay ko. Basahin ko sa word nga ang himira equivocal term. Asa mabasa? Mr. Bacalaris, ang imong programa, pangutana, pastor. Mahamunin, kalifikatory lang. Ay, hindi pangutana. Kahit okay. Kami may pangutana. Okay. Ang akong pangutana, kaya wala ka man na sa'yo, wala ka equivocal term. Mutubag sa ko. Ang akong pangutana, dili ang pag-ipit ni mo. Ang akong pangutana is to clarify. Kay sometimes, magbuot-buot-buot definition, o yan, di nalagwa ko pwede mo, mo clarify anong definition. Kay klarong istorya, wa kay mabasa. Nga diin, equivocal term ang himera. Asa mabasa? Mr. Bacalaris, nasayod ka ba unsan ang equivocal term sa gitawag na to grammar? Tubag. Nakabalo ko, pero di na mabasa okay. Sa interlinear. So, nasayod ka nga equivocal term ng kininiang Grigo nga himera. Okay, ang equivocal term, why mabasa dia? Nga equivocal term, Saturday, unya, Sunday, okay. Why mabasa dia? Kung mabasa na ko, dari sa Biblia nga Protestante o Biblia ng Katoliko, nga giingon nga kanang pinadayag uno Jesus Domingo, ang Protestante nga Biblia o Biblia ng Katoliko, pangutana, uyunan ba ni Munay, dili? Wow! Mutubag na ko. Dili na ko uyunan, kay daan na ko nagpasabot, atong Martes, nga na'y mga bugos nga translation. O kanang bugos nga translation, dili mabalik basa sa kopya sa original. Bisag asa, mismo Nisli Alan, mismo gitawag Textos Receptos, di mabasa, mga bugos ka na nga term. Next, nga pamunta na. Mr. Bacalaris, kinsa man nga Bible scholar ang gayon, nga kanang pinadayag uno Jesus dili na Domingo. Kinsa nga Bible scholar o ikaw ra, tubag. Dili, gina ako. Kaya ni, wala sa ako ang burden of proof, nasa inyo ha. Pero naatay masaligan diri, walay sandi diri. Gitawag ni kang William D. Mouncy, interlinear for the rest of us. Giparsing na tanan diri. O sa parsing diri, ato ipakita, walay Domingo diri. So sa ato pa, kanang inyong gisaligan ng mga translation, iyan ang interpretation. Kay sugin lang ko kamo sa natad sa theology adunay tulo na ay gitawag og formal equivalency that is literal translation na ay gitawag nato og kining thought for thought nga translation na ay gitawag nato og free translation ang gihimo sa uban free translation that is their interpretation dili mabasa letra for letra didto balik sa Grigo nga Biblia busa ang gisaligan nga sa uban labi na si Catholic gitawag nato og mga bugos ng mga Biblia. Mga bagani ako nga, balik na sa Revelation 1:10 sa Grigo. Balik na sa Greek. So, Mr. Bacalaris, huwag kay ikatugan ng pangalan. Na ako'y ikatugan, Mr. Bustamante. Di lang ka mudawat. Di lang ka mudawat. Kini lagi, oh. Oh, oh. Bible scholar. Ngayon sa? Nga dili, Domingo, ka nang pinadayag kuno Jesus. Ang imong pangutan ha, gitawag na siya og a fallacy. Kining gitawag na to o kining nagbuot-buot kag pangutana nga wa pa gani na establish sa Greek. Kanang itong i-presume nga naa nga Sunday. Unya wala diay busa ang pangutana mingon naa ba kay scholar nga maka nakingon nga ang Sunday dili mao ang gisgutan sa pinadayag uno Jesus. Mao nay usa ka fallacy igsoon nga diin gibuot-buotan nga pangutana. Wa pa mo ka establish, dapat establish sa ay ha ibutang ang pangutana ayaw i-presume.
So na tumangota na. Ano ni Sod? Mister, ganihara ko nag-establish, Mister. Wait a minute. Who are you? Sige, ganihara establish mo ba establish ng utana man ka? Excuse me. Rabaw ka sa kaso lang ito muna na pau. Excuse me, John. Wala kay gi-establish ng utana ka. Ha? Wala kay gi-establish ng utana ka. Ayaw yung kalimot nga ang imong panahon, pagpanguta na, wala kaga-establish igsoon, ayaw yung kalimot. I have established that the Catholic translation and also the Protestant translation of the Bible nagkauyunay. Nga ka nang pinadayag uno Jesus Domingo na, o niya may ikaw karon ni Hingon nga dili na Domingo. Asa may... Translation lagi ang gimo-gimo, Exod. Translation. Ha? Translation nga Sunday. Kay bisan pagpadaghanay ta. Ha? Kung makahatag kag isa, tagaan ta kag duha ka translation. Nga diin, why word nga Sunday? Padaghanay ta. Pila ra mo ka Sunday inyong basahon. Pero kung daghana sa mga version, nga nagisgot nga dili Sunday. Nga naman, tungod kay bugos ang inyong nga gisaligan. Tunod, pangutan na ka ng Exod. Diha sa iwang gihuptan karon na simong kiliran ang gitawag na itong Biblia Spirituanong Katilingban, nakabasa ka ba diha sa pinadayag unod Jesus o kinini ang maglaro na to nga sa footnote na kanang Domingo, nabasa ni muna nawa. Okay, na ako ibabasa sa Biblia okay. Katolika, pamilasa! Pamilasa! Ha? Kaya ako, tanawa ha? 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 Na ako ibabasa ha? Okay. O sabi akong basahon dire, John? Ha? Napila ka na inyong ga-ignore dire? Tungga, Lord's Day. Ano to? Bago lang ako gibasa kanina. Ini. Ang Lord's Day, Saturday, dili Sunday. Inyo ni katikisim. Ha? O kinsa ang imprimator ani? Sa kitisim ninyo? Ni Head of State, Richard Kugelman. Imprimator protest. Dionysius Hazlitt. Okay? Imprimator Francis Cardinal Spielman. Mato pa niya din he, ang adlong ipapahulay Saturday mao ang Lord's Day. Gani inyong giusab. Basahon ako. Ano ya? Giusab ninyo ha? Giusab. Giangkon sa inyong kadagpuan sa simbahan na ang Lord's Day mao ang Saturday. Wa mayog Sunday. Giusab ninyo. Basahon ako. Inyo na nga balasahon. Magmahayo ka ganun nga tana ka kay hinon nahayagan mga tao ron. Yeah. Ingon siya di, the church commands us to keep Sunday. Kinsa nagkuman ang church, dili si Kristo, dili ang Biblia. Mato pa niya, for these reasons, the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Wala, klaro na kayo. Ha? Di usab sa Santa Iglesia Katolika, ang Lord's Day na Saturday nato sa Sunday. Wala na. O, sunod, di mo pangutana. Mr. Bacalares, wag ko nangutana ng CCC. Ay. Ang akong pangutana. Mr. Bustamante, wag ko naging CCC. Dili ni CCC. Ang CCC niya na yung son, no? Ha? Uy, mura na limog na galing ka. Mura ko na lang tingali mahibaluan ni Kron. Niyara ang CCC. Okay? Dili CCC akong gibasa. Mura nawala naman ka. Sa katarungan, dili ni CCC o nawala ka, niundang ka, ano mo mag-iputol? Dapat mo ni mag-iputol? Niundang na siya. Muna akong gingon sa inyo mga pinangga. Dahil mga tanang mo cross-examine, dili makagwanta, muundang na lang. Anong niundang? Makawanta ka niundang? Ano? Habdusan ganing inyong mga libro? Ha? Moment ang akong gignon na gusto ko makatabang sa Roman Catholic Church. Kaya ang Roman Catholic Church naghibalo sa ilang pagtulon ang ilang yusab. Pero ang mga Catholic faith defender naningkamot sila na dili mo sunod sa katurungan sa ilang simbahan. Klaro mga kaini. Ha? Usmong ko sa pagbasa. Moment niya o. For these reasons, the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Mahal na kaya kung kayo nun pa. Ambot na lang eh.
Pinanggat na biya mo. Ako nagmahal ko ato ni Brother Bustamante. I love you, Brother Bustamante. 5 motos ang nabilin. Pero lisod kayo nga ang kamatuoran ato nga balihon. Okay? Pag-ingon ni Kristo, I will build my church. Nagkahulugan ba ka na nga magtutukod siya sa iyang iglesia? Wala magkahulugan nga siya magtutukod sa iglesia kanang gitawag og founder. Kaya ang pagtutukod niya sa in-English build man na I will build my church, wala siya mangingon nga founder. Ang nasayop na sa Catholic Church money ang build nga ilang gitranslate into founder. Mao na akong tubaging son. Mangingon ni Kristo o magtukod siya o iglesia mag-build sa iglesia. I will build my church. Wala ba itong nagpasabot o magtukod sa iglesia? Okay, ang tukod lagi diha ang build daily founder. Mao ni akong tubag. Kaya nga no, ang uban manggod naghuna-huna na kanang build diha mao na ang word na founder. Kana manggong build diha pangyog, I will build my church and so on. Di ka na sa word na oikodomio. Ang word na oikodomio meaning to be a house builder. Wa mingog founder. Diha nasayop ang Roman Catholic Church nga ang ilang translation gikan sa oikodomio founder. Diha nasayop ang Catholic Church. Sunod pangutana. Sa may gipasabot ni Kristo sa pagsulti niya, I will build my church. Okay. Ang iyang but pasabot igsoon, ang word nga church gikan sa Greek word nga ekklesia. O ang word nga ekklesia, mga tao. Okay? So payo niya, I will build my church, iyang tukuron or iyang gitawag nato igsuon tawgon kay ang word nga ecclesia to call out man ek that is preposition gikan sa Greek out of ang kanang kalio meaning to call therefore it is to call out of dili na building dili na gitawag nato og maputaw diha na sayop ang Catholic Church nga ilang translation sa mao nga punto nga gikan sa Greek word nga oikodomio founder diha na sayop ang Roman Catholic Church. Next pangutana. Jando. Pangutana. Si Jando pre, di ba? Yes. Sige Jan, kanang lisod ka Jan. Ang mga kaigsunan nanawag ang taga punto por punto. Atong tanawon ang iyang mga pangutana kung makapunto ba. Ni Kristo, sa pagsulti ni Kristo, I will build my church. Nagkahulugan ba kato nga magtutukod siya sa iyang church? Okay. Nagkahulugan nga magtutukod pero dili founder kay nasayo ang Catholic Church sa pag-ingon na word founder. Dili mabasa ang word founder gikan sa Greek word nga oikodomio mo ni akong tubag. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Anong lisod kayo? Matod pa sa inyong libro sa 27 Fundamental Beliefs, the 7 they have been this. Church. Sa pahina 167 na si Kristo mao'y founder sa iyang iglesia. Husto ba na? Okay. Husto na sa among nga pagsabot. Dili husto sa inyong pagsabot. Kaya ang word nga founder meaning to say nakakaplag. Mone akong tubag. Sunod, so, ganang isod. Kaya nga pangutana. Okay. Sunod nga pangutana. Buot ba niyong ipasabot na pag-iingon sa inyong libro sa page 7 na si Kristo founder, buta-sabot ba, nga nakakaplag lang siya? So, mala sa word nga definition nga founder, nakakaplag. Asa man ato mabasa, Pastor, nga si Kristo nakakaplag lang sa iglesia? Okay, niya, ang word nga founder, dili man ang mabasa sa Matthew 16:18. Busa ang imong premise na sayop, kay ang word nga founder, i-connect ni mas Matthew 16:18, diha ka na sayop. Busa ang imong pangutana nga mahitungod kang Kristo, nga ang word nga founder nakakaplag, sayop nga premise, gitawag na og fallacy of complex question. Tarong nga, Igzon, bro, di ka kabaluglad siya. Go. Okay. Sunod ka na, Lizon. Okay, kay musupak man jud ka. Wa koy gisupakan sa definition. Ito rin ang magbuot sa definition. Patiwasa sa ako. Ako lang dito bagig son kay ganun. Naamang kay presumption. Kanang presumption, wa na ko gitubag. Busa ayaw inang kay supak man ka.
presumption na exon. Osbon na po na ako. Osoblio. Sumuna sa na po ako ito ba? Sumala sa Biblia, si Kristo nagtukod ng iglesia o nakataplag lang sa iglesia? Okay. Si Kristo nag-oikodomio sa iglesia. Muna ito ba? Nagtukod siya o nakataplag lang? Matubag sa ako. Inamutan na ka. Uyap ako ni mo pa mo nagtubag. Okay. Matubag na ko. Si Kristo naka-oikodomio sa iglesia. Ang word nga oikodomio, dili mabasa din sa Greek nga founder. Ang nakabasa diya is builder. O nga mo paggamit sa word nga founder, igsuod, mauni ang oikodomio. Sunod pangutana, murag, wa magigalusot, bisag isa. Pangita ka ng mulusot, yuga. Wa pagani katatunong, kung ako ha. Dili si Kristo. Itunong ay, wala ka rin sa kategorikal. Brad Chris, akong pangutana, kategorikal. Kategorikal ang akong pangutana. Akong pangutana, uspun ako. Sumala sa Biblia, si Kristo ba nagtukod ng iglesia o nakakaplag lang sa iglesia? Okay. Si Kristo nag-oikonobiyo sa iglesia. Na ang word oikodomio, build. Unya, dili mabasa ang word founder. Sumala sa translation sa Katoliko. Busa na sayop ang Katoliko sa ilang translation ng founder. Build na ang naadiha. Sunod, kanang isod kayo. Wala pa kang katunong. Muna ako, balik ko na din ako. Kay matod ni mo, ang founder na gibutang sa inyong libro sa page 167 na kahulugan at nakakaplag, asa na ginato mabasa sa Biblia na si Kristo nakakaplag lang sa iglesia? Okay. Niya ang tubag, Igzoon. Build ang gisgutan diha o gikan sa oikodomiyo. Wa lang ka kasabot sa among mga libro kay wa nimo tiwasag basa. Atong tiwasot? Ha? Gusto nimo atong tiwason? Oh. Wa ka kasabot ba? Sige, tiwasot. Kay atong tiwason ko muargiya pagyoga. Ang akong pangutana, asa na tumabasa sa Biblia nga si Kristo nakakaplag lang. Kay mo mukha ni kaulugan sa founder nakakaplag. Asa sa Biblia tumabasa nga ito nakakaplag lang. Ang akong tubag lagi, gikan sa word nga oikodomiyo. Ang imo paggamit sa libro, wa ka kasabot. Atong basahon ng libro, gusto ka? Unsa kay itong page? Sana Brad Chris. Dili, atong basahon ng libro kay hilig mo putol-putol good. Natanaw na hadlok ka kung basahon ng libro. O sige, basa ka. O sige, unsa nga page? Dinhi sa ako ang i-confirm sa ni, pero naman. Seventh-day Adventist belief. Mga ba nga libro? Araw magkatakdo tak. Dasi gabasa-basa kaglay nga libro. Tanong-tanong ko. Kani nga libro? Kana. Onsa nga page? 167. Onsa nga paragraph? Ang topic kay the church. The church ang iyan topic. Kani the church as a body? Before ana. Unsa nga paragraph lagi? For on the church as a body. Diba, unsa nga paragraph sa page 168? 167? There is a one. Before kanang before ana the church as a body, nagibutan din ni the New Testament church differs significantly from its Old Testament counterpart. Kita ni mo? Okay, sunod. The Apostolic Church became an independent organization, separate from the nation of Israel. National boundaries were discarded, giving the church a universal character. Wait a minute! Nya? Asa mga word founder nire? Ang imong pangutan ng founder, o imong gikutlo among libro. Asa man ang founder is 167, wala man? Oy, Brad Jando, ayaw taon, linglaha ang mga tao, Brad Jando. Nag-ingon ka na naay founder o naputol ka. Imo na sang giputol. Ayaw putla. Nag-ingon ka na ang word founder. Ikutlo nimo ang balasahon. Karon, gitultulan ta ka, gipakita ta ang libro. Walay word nga founder. Oy, Brad Jando, naunsa naman ta ka, Brad Jando? Ha? Naka-record ka ba na eh?
Hello. Sige, padayan ka dyan, Pagtiwasan ako, ha? Instead of a national church, it became a missionary church. Mm-hmm. Insisting to accomplish God's original plan, mm-hmm. which was restated in the divine mandate of its founder, Jesus Christ. Kanang pulong founder gigamit niya. Magtutukod na o nakakaplag? Eh? What? Okay, ang founder nga gigamit diri nakabase sa Mateo 28:19. Tiwasa og basa, wa manggo nimo tiwasa og basa. Tiwasa na tog basa. Kaya nga atong gisgutan na Mateo 16:18 man. Anawa o? Which was restated in the divine mandate of its founder Jesus Christ. Make disciples of all nations. Mateo 28:19. Wa ni maghisgot sa Mateo 16:18. Ang akong pagtubag kanimo ganina sa Mateo 16:18, gikan sa word nga build, nga ang word nga build, gikan sa word nga oikodomio, o gang oikodomio, dili founder and translation, kung dili build. Unyan, idagang kaninga libro, nga ang iyang gikutlo, Mateo 28:18, nakagawas kaslungga, Brother Jando. Anong giingon di ha, nga si Jesus Christ founder sa church? Kung siya pasabot ana, nakaplagan lang niya o siya mismo yung nagtukot? Okay. Muntabag na ko. Dagang klaseng word na founder. Okay? Kay gavari na in every letter sa bisag asa. Ang word na founder nagadepende sa context. Sometimes, ang word na founder nagpasabot og metal. Sometimes, ang word na founder nagpasabot og established. Sometimes, ang word na founder nagpasabot og organized. Ingana nga mga punto mga Brad Jando og dagang kaulugan sa word nga founder. Og kini wala magkutlo sa Mateo 16:18. Ang akong gi-establish mo ni ang Mateo 16:18 na sayo pang Katoliko sa pag-ingon nga ang oikodomio nga word nga build gi-translate nila sa founder. Okay no? Matod nimo Brad Chris nga ang founder sometimes nagkahulugan og establish. Dili na ano ako pulong... na matod nako. Matod sa dictionary. Takutan sa dictionary. Matod. Okay, okay. Ay, matod sa dictionary. Matod sa dictionary. Ay, patubang nga sa ko. Kanang pulong established. Pamina sa ba? Ayaw sa insert. Ah, naunsa naman tayong Brad Lando, ay. Urag din naman kakabalo, manguta. Manguta naman kakao niya. Di na kunin mo patubagon. Unsa may imong gikadlukan, kunin mo patubagon. Ha? Patubang nga sa ko. Imo man kong insertan. Mama kong, ay, naunsa naman ka defensive ang kay ikaw, eh. Ha? Ayaw, kayo, pag-defensive brother dyan, do. Tagaik padahon. Okay? Last na lang, kung mabayulate pa ka sa atong sabot, putlanta na ka. Kay dilik maayo nga mabayulate ka. Hawa, o. Gitawag ni siya og Dictionary of World Origins. O, gitawag ni siya The Histories of More Than 8,000 English Language Words. Atong tanawon ang word nga founder. Ha? Dagat kahulugan ang word nga founder. Ha, niya. Siya, yes, ubos. Pinaka-ubos. Tama ang kawadagan kahulugan. Nagdepende na lang sa paggamit. O kami may mo-translate sa among sinulatan, kaya kami may nagsulat, dili iman ikaw. Founder. Etymological founder means to sink to the bottom, o saan siya ang kahulugan. Its history can be traced back to Latin fundus butom. Okay? Fundamental Bulgar Latin verb, fundurare. English took over in the founder. Found, fan, fundamental. Daghan siya ang kahulugan. Kung imo na sa tanaw din iigsoon sa light na sad ng mga punto, ang word ng founder, kagitan tani og Britannica. Okay? Para maklaro mga pinangga ang word na founder. Okay, niya. Britannica. Okay. To fill with water and sink. To collapse. Dagan siya. Inflammation. Oh. Dagan siya kaulugan. Oh. Okay. Sunod pangutana, Brad Jando. Last ni mong aduwa nga pangutana. Kay aron tagaan sa panahon ang uban. Go. Pinas mo nimo. Okay, tatakbo. No? Ah. Matud pa nimo
na usa sa kahulugan sa sundel is established, no? Nag-established. Unsay kahulugan na nang established, tukod o dili tukod? Okay, founder. Ikaw may gaingon bitaw na isa siyang meaning established. Ano yung punto? Ang word na founder, gibasa na ako, usas kahulugan establishes. Nangutan na kung siya kahulugan sa establishes, founder. Asa lang nag-establish ba? Gdanggo na mag-a? Kanang pulong establish, kanang pulong establish, wa ba na nagkahulugan o magsukot? Okay, ang word nga establish igsoon, wala na naghisgot o establish sa mga bersikulo nga gipanggamit ninyo sa Katoliko. Wala na gito sa Mateo 16:18. Dagan lang sa kahulugan sa pagpasabot natmo na kung magbasa kag libro, kami mo muhubad dili ikaw. Ang naitabo among God, ang mga CFD, ang among libro, kamo'y maghubad, kami muhubad. Base sa kadaghan ng mga kahulugan ni ini. Ang punto mo ni, didagan na kasi-establish ng inyong pagtulon ang founder man. O ang word na founder, dili mabasa sa Mateo 16:18 sa kahulugan sa oikonomiyo, busa na sayop ang CFD sa ilang mga pagsuot. Last nga pangunta na. Establish kayo, makag-establish sa kahulugan. Pag-iwan ako establish, kahulugan gikan sa founder. Relax lang. Relax lang. Okay, next. Matod pa ni mo na ang founder dili na magtutukod. Matod pa sa inila na FDA preacher sa Manila Matod na ko na ang founder dili magtutukod. Imo man kung gipotol, unfair man na sa ako ah. Ang word na founder dili magtutukod sa konteksto sa Mateo 16:18. Ayaw i-mislead ang audience kay imo okay. Gipotol ang akong statement. Ayaw putla, Brad Jando. Kalma lang. Alre, sunod. Matod pa sa inila nga FDA preacher sa Manila at si Johnson Amican, upang niyang amigo sa Nigeria laing, na ang founder nagkahulugan ng tagapagtatag. Ang Tagalog term ba nga tagapagtatag, nagkahulugan kung nagkakaplag o nagkahulugan ng magtutukod? Mutubag ako? Asa man ang ipirmahan ni Johnson nga muna'y kahulugan? Ipakita sa ako. Ibasig na tumutumo ra ka. Sa ilahang video, pasapos ko, katagahan ako, Glenn. Tagay ko, Glenn. Ano na yung sabran dyan na sa? Wala ka. Paminasa, si Johnson, okay? Although Seventh-day Adventist na siya, wala ko o kagunit o libro niya nga nag-ingon nga ang word nga founder mo ni kahulugan sumala sa imong gisulti. Kanang imong gibuhat karon nga kutlo-kutlo lang ka out of context nga gisgutan ni Ma Johnson. Musugot ka ba? Tawagan na ako si Johnson. Og masayop ka karon. O yonan imo nga nasayop ka sa imong pagkutlo kay imong giputol. Wala ko nasayop ba kay ila jud nang gilitok. Lagi, o yonan imo kumingon si Jan sa lugar nga ang ako pagsulti dili na mao ang giingon ni Jando. Iya kong gimo miskot. Brad, tindan ta ka Brad sa link. Ako imited ay, mo ay, ha, ay, sa page mo. Paminaw sa. Ani na lang ipaminaw sa ba? Nimo. Kini na programa. Sumala sa mabasa. Kanang imo, puro dungog-dungog lang. Mamang gani, para karon. Nag-ingo pa niya ba? Paminaw sa kayo, explain sa ko. Para karon, nag-isgo kag-founder. Hunya, lahi man na imo pagsabot sa word nga founder. Giyon sa man ako pagsiguro nga ang word nga founder sa Tagalog nga hubad ni Johnson. Sumala sa gitawag nato sa iyang pagpasabot sa tibok niyang video. O imo lang ang giputol. Hilig ra ba mo mga CFD o putol-putol? Johnson, nga si Ellen G. White, isa sa mga tagapagtatag. Wala sa lagi Tagalog. Kong nabasa lagi nga gikan niya. Ipakita sa ano yung gipirmahan. Akong gisend sa FB page tanawa. Ay, ako subo ah. Ang imong katungod mo ang pagpangutan na, dili ang pagsugo na ako. Wakoy panahon kayo naman. Sugin lang ka, Brad Jando. Mubo rani atong programa. Gani,
Kung pananlitag, balihon na itong plaka karon, tugutan ko nimo nga ako'y mukros examine sa imuha sa di ka mo sugot. Karon. Pamina sa ba? Taya sa ba? Bradjano? Kung pananlitag, balihon na itong plaka. Mangutan ako sa imo, mukros examine ko sa imuha. Tagaan ito magpano 10 minutes. Mukros examine ko sa imo 10 minutes karon. Okay ka? Oy, pangutana pastor imong programa. Adlok. Anyway, Bradjano, salamat.